Jose sa katinunan ni Jesus. Niadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino ug gipahimutang niya sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang niyang gilungat diha sa usa ka bato. Unya giligid niya ang usa ka datong bato aron pagsira sa putahan sa lubnganan. Ug bilakaw siya si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod dito nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pamalandong si Jose nga taga Arimatea nagpakita sa iyang talagsaong kaisog, pinaagi sa iyang pagpanlimbasok na magkuha ug malubong ang lawas ni Jesus. Ang paglubong ni Jesus nagpakita nga ang niyatay atong atimanon nga puno sa respeto. O ang paglubong sa minatay nagtimaan sa atong buhat sa buhat. Ang lihok ni Jose mao ang katumanan sa panagna ni Isaias 53:9 nga gianggaman siya lubnganan tipon sa Di ana mga tanaw ha. Gilubong siya uban sa usa ka dato. Bisag wala siya makabuhat og dautan ni makasultig baka. Ang presensya ni Maria Magdalena ug ang laing Maria diha sa lubnganan nagpamatuod nga sila saksi sa paglubong ni Jesus. Ug sila usab ang mamahimong unang saksi sa pagkabanhaw ni Jesus. Masa ili? Puro nagtago eh. May kaya sa Mag-ambot kita. Mahadlo ko mangitog ito naman taan. Ginoong Jesus, Ginoong Jesus, tabangi kami tabangi kami. aron ang among makaluwas nga buhat Aron ang among makaluwas na buhat, magmaghunahon sa among kinabuhi. magmahunahon sa among kinabuhi. Dili unta kami hipalkan nagmaluipon Dili unta kami hipalkang nagmaluipon, ug lisod pahigugmaon. ug Sabuya lisod pa sa pahigugmaon. Kung ang kamatayon Kung Ang kamatayon, musakmit na kanamo, musaknit na kanamo, kini among gipangayo. kini among ipangayo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinaagi ni Kristo ang among Ginoo. Amen. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagkaigon ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Kinsa? Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta may imong sa langit. Ang kanamo namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Kung dili mo kami tugyan sa palay, inunuhaluwas kami sa daotan. Kita nawa ang Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos anak, bulahan ikaw sa mga babayang tanan. Bulahan sa ang bulan sa tiyan mo nga si Jesus. tabay ay nahan. Iampo kami ng mga kasasala, Karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. mayroon sa sinulan, aron sa gihapon, sa mga kaigan ng walay katapusan. Amen. Ginoong Jesus nga gilansan sa krus ug nabanhaw. Kami.